Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Daryl, 30 anyos, usa ka gwardya, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong pagpanarbaho. Nagtago-tago ko ron tungod nining ako nga problema. Aron inyo masabtan, ingon na ini ang mga panghitabo. Asa man ko mangitag trabaho ini eh. Laaya na gid nga dugay na ko nag-standby tungod sa pandemic. Uy! Boy Daryl! Oh, Uy, boy! Bay Kumusta? na. Ikaw man din eh. Ani ngita lagi trabaho bay. Nakailisin siya pagka-gwardya? Oh, lisensya. Lo, wala ba ko ana? Bisan gwardiya na lang unta to. Sugot ra ko. Kay dugay na kay ko nag-standby tungod dining pandemic. Sige. Tabangan di ka nga makalisensya ka. Ipapalas na to sa fixer aron madali. May lisensya ka ba? Gi-process pa sir. Uy, lisod na. Kinahanglang lisensyado kita. Dawatan lang ko ninyo sir. Kay ug makasuldo na unya ko sir. Mag-training naman unya ko. Laay kay standby sir eh. Sige, dawat na ka. Gabi ka. Kung may problema, ipagdangop og NLRC o doli ha. Kaya huwag magapog sa pagtrabaho. Kami namugos, bisan huwag kay klarong lisensya pagkagwadya. Oo sir. Ang importante nga may trabaho ko sir. Sige. May mga assignment. Kini nga establishment, ang imong gwadyahan. Og, ano yung sweldo. Pila? 13,000 kunong akong sweldo matagbuhan. Gamay ra tuod na ta. Sa ato pa, 6'5" matag kinsinas. Asila lang eh. May nanana kay sawa. Wala lang ko mo reklamo kay wabay ko'y klarong lisensya. Gipa-process ra na to sa fixer. Maapod. Pero bay, training yun. Kami, mugubra na tag 20 to 22,000 matagbuan bay. Sus, nindota sa. Sige lang. Bisan sa kagamay pa sa akong sweldo, karon maghahilaw niya ako tigom para training. Sige bay. Good luck sa mong bagong trabaho ha. Kagtak ko di sa area niya akong ibantayan. Umingaw kaayo. Ito? Oh. Yahay. Oh. Wala naman po. Pasig, iro na itong iring. Kulpaan ako eh.
daghang kawatan din ni pre. Unsa? Maong magamping ka. Kay, mugara raman na sila kung magabi. Nang kadlawan kay mingaw naman na. Mao bitawng napabalhin ko kadlawan. Kay hasol kayo bantayan ang magabi. Unsa? Nerang una ni mong sweldo, Daryl. Salamat, ma'am. Oh. Ma'am. Kuwang lagi ni. Dapat unta 6,500 ang akong madawat, di ba? 4,980 ra lagi ni, ma'am. Wa mo tuman ang agency sa among gikasabutang sweldo nga 13,000 ang matagbuan ako. Nga sa ato pa, 6,500 ang matag kinsina. Apan 4,980 raman ang ako nadawat. Kay daghan na to gisgutan nga kaltas ang asawa sa tag-iya sa agency. Apan wala ko'y nahimo. Kay nanginahanglan man kong trabaho. Unya, Pre, i-straight ko og duty pre. Kay mupauli ko og probinsya kay namatay ang akong tiyo. mo ba? Nya, lusa mga mo balik. Niyan ako mga lunes sa buntag pre. Unya kay Sabado pa man ron. Kaya ka na lagi na niyo mo eh. Pwede ramgod kang piyong-piyong kung mingaw na. Na sige pre. Kay nagkinahanglan sa kong kwarta. Kay na ospital lang ako manghod. Unya, wa na ba yung ginikanan pre? Ako lagi mo abagan niya sa ospital. Okay kayo pre nga maka-straight ka duty. Kaya lagi na mo. Bugata na sa kong mga mata eh. Duka na gid kaayo. Lisura din yung straight of duty eh. Mapiyong-piyong lasa ko. Mihingaw naman. Buntag naman di eh. Pero ngit-ngit pa. Diyan na bang orasa ron? Uy, alas 4 pasado naman di ay sa buntag. Dong! Oh. Kwadya! Ang asawa mo ni si Cartier sa luyo niling akong bantayan. Itawag man ko. Nga na magkaha. Pastilan ni mo, Dong. Dako aka ni mong mabayaran ani eh. Kaya daghan ka ayog na da mga kawatan ganin ng kadlaon. Unsa? Gikawatan me? Na, ikay gwardya. Ako na hinoy mong pangutanon. Tanawa sa CCTV ninyo kung unsay nakaawat sa mga kawatan. Pastilan. Sabay akong buhatol din eh. Gibato pa man ganit ka og bato. Wag yun ka kamata. Unsa? I-report dayon na sa mga pulis. Job ni sir. Ha? Dili taon sir, uy. Huwag ko kalibutan na sir. Nakita bitaw ninyo sa CCTV sir nga nagkatugo. Straight ng gugog duty sir. 36 ka oras sir. O nga na nakatugig ko. Pre, buang. Ingon ra ba ang tag-iya ining establishment pre nga mga 300,000 kuno ang nada sa mga kawatan. Sa? Ma. Mia. Biduaw ko sa imong lubong. Huwag ko ilaing kasumbungan sa kong problema, ma. Tuwa pa si Dudong sa ospital.
Muapas na lang siguro ko ninyong papa, ma. Sa pagkatinuod lang, nakahuna-huna na lang gid ko sa paghikog tungod ani akong problema. Wapay na hospital pa nga ako manghod o wa na may mga ginikanan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, gipapirma ko sa among inspektor sa sinuwat lang sa papel nga data-datahan ko kuno ang nakawat sa akong gigwardyahan. Ako ba gyud ang obligado nga mubayad sa tanan? Ikaduhang pangutana, makapugos ba sila o pabayad na ako nga gipapha naman ko sa ilang trabahoan? Mapriso ba ko ini? Kaysa akong kahadlok, nagtago-tago na lang ko karon. Ikatulong pangutana, kung ikiha ko nila, kung dili ko makabayad, pwede ba sabna ko sila masumbalik o kiha? Tungod kay wa sila mutuman sa gikasabutan ng mong sweldo o wa pagi benefits? Ikaupat og katapusan, 13,000 ang gikasabutan namo nga akong sweldo. Apan 4,980 ra mao'y ako makubra matag kinsina ug wa pagi ko benefits. Makatarunganon ba kining sweldo ha? Giingnan ra ba ko sa agency nga kung magka-problema dili ko paduulon sa NLRC ug duli. Kay ako'y namugos ko no nga mo trabaho bisan way klaro ang akong lisensya. Unsa may akong buhaton? Kahikugo na gid kay ko ani. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Daryl. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana natong mga problema kabahin sa atong mga dokumento, atong mga records of birth, marriage, no, ang mga death certificate, unsa na mga legal nga mga dokumento, mga papilis, no, kabahin sa atong mga kabutangan, mga issues ug mga pangutana kabahin sa atong kapamilya, kapika, silingan, away nato sa ato ang mga pamilya, mga silingan, mga kailas sa atong trabaho. Hoy, maski unsan mga pangutana, mga problema ay mog kabalaka di ta maulaw. Kitang tanan ha, kanya-kanya tang bago, kanya-kanya tang suliran nga giatubang matag adlaw. Ay mo pagtuo nga kay Abis Attorney Elaine magsigig hatag og tambag no, way problema. Naasad uy, dipindi ra gyud nas pagda na to guys. No mo na ipada i-share na kay lahi gyud na kung naatay kasturya kapahungawan sa tuang mga giagian, di ba? Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon gyud ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan og sinugdanan na ninyong mga pangutana o mga problema para mas klaro namong masabta ni Dr. Obra kung medical na nga mga pangutana and klaro pud among mahatag nga tubag sa inyong mga pangutana ha. And please like and follow me on Elaine Tantenko Bathan sa Facebook. Keep on liking and following DYHPRMN Cebu sa ato ang Facebook account. Kay dedha po na ito mapaminaw ang ato ang mga drama o mga programa matag adlaw. Letter sender karong adlaw taga Cebu City, tago na to sa pangalan nga si Daryl. Si Daryl 30 years old, security guard, taga Cebu City, punto legal, trabahin ni sa iyahang panrabaho kay karon medyo nagtago-tago baya ni siya. Tungod aning iyahang problema na paminaw man nato noon say nahitabo gyud sa iyahang sitwasyon sa iyahang drama no niya total namon sa tuy City TV nga dili gyud in town pwede Daryl nga tungod aning imong problema makahuna-huna kag hikog no ayaw gyud kay naagi pag-asa na ani kasulbaran ang tanan. So aritas imong unang pangutana Daryl ha, gipapirma ko sa among inspektor sa sinuwat lang sa papel nga data-datahan ko kuno ang nakawat sa ako ang gigwardyahan. Ako bagyod ang obligado nga mobayad sa tanan dili uy no kung same situation di sad ko kaingon nga
kanang negligent ka, although yes, naamang gud na sa kontrata sa security agency o sa kliyente, no, sa kumpanya na nag-hire sa security agency, komo na siya nga provision sa contract nila nga kung pananglitan na ay kawat, pero kung ma-investigated niya, after investigation, ma-prove nga naisala baron, no, ang gwardiya, diha, no, nga makabayad ang agency. Pero kung matanaw pod nato, no, base sa ato ang sitwasyon karon nga dili gyud totally ikaw mo'y sad-an, no, kay sa kadako pod si imuhang gibantayan, then dapat dili pod na nga sa imuha gyud tanan ang obligasyon, kay wa po kay ikabayad unsaon man na, no. So I think it should be prorated. It should depend ang imong liability ug naamang gani, magdepende pod na siya sa extent, no, kung naamang gyud kay sala, naamang gyud kay sipyat. Pero kung dili pod ingon nga sa pod nimo gyud kay, you know, unsa may pagtuon ninyo kung guard ta, no, makabantay gyud ta tanan or mabuhat mo kutob, tao ra pud ta, no. We can only do what is humanly possible. So para nako di gyud. And besides, katong pagpapirma nimo, no, dapat pud unta na kay abogado, na kay saksi, nga wa ka pugsa, no, kay murang napugos baya ka atong higayuna, dili to binding. Ikaduhang pangutana, makapugos ba sila og pabayad nako nga gipapha man sab ko nila sa trabaho, mapriso ba ko ani? Kay sa akong kahadlok ra ba nagtago-tago na lang baya ko ron, ay tago din ha, kay wa ka nangawat, wa tay kasong kriminal nga giatubang kana siya. Kung nipirma man gani ka, pwede pa na nato ma-dispute ug mapa-question, no. Una, kung naa ba gyud kay tulubagon, angay ba gyud ikaw mo bayad ana. Ikaduha, kung wa pug kay ikabayad, kasong sibil ra na, unsa man sad ilahang madawdaw, di man sad sila kagukod ug kapugos nimo, no. So ayaw pagtago-tago, kalma lang, dili pa ni katapusan sa kalibutan, nagtuyok pagihapon, naapay pag-asa, naapay hope, naapa ni kasulbaran ang tanan. Gawas dinha, ayaw kahadlok, ay tago-tago dinha, kay di ka mapriso. Salig. Ikatulong pangutana, kung ikiha ko nila, kung di ko makabayad, pwede ba sad nako sila sumbalikon og kiha? Tungod kay wa sila motuman sa kasabutan namong sweldo, wala pa gyud ko'y benefits. Ang naraman day na, underpaid ka, pwede gyud ka kaadto sa breathless labor, no? Kay para mahimo taning bargaining point, nga hala sige, para di na lang ko magsinamok ninyo, ay napug ko ninyo sa muka. Yes, pwede, kay lahi man na, ang ilahang wa pagbayad nimo, obligasyon man na nila isip empleyado, dili day, isip employer. So may Bisayas employer. Isip kumpanya, isip ka ng amo, no? So, ilaha ng kinahanglan tubagon, obligasyon man na nila nimo. Ang katong nahitabo og tinuod manggani, no, og mahibaw-an mangyud sa korte og magkinihaay mo og naa manggani kay tulubagon, lahi pod na. Pero kay kasong sibil man na, taman ra gyud sa pwede nimong ikabayad. Ug wa kay ikabayad, wa gyud sila mahimo pod. Kay kasong sibil man ni, di man ni criminal case nga mapriso ka. So ayaw og kabalaka, ayaw og kaguol. Ay gawag pag-asa si mo na akong giingon nimo. Di ta maghuna-huna dayog hikog kay abi na atay problema. Awa, pagsuwat nimo o karon nagiyahan ka, naingnanti ka nga okay ra na, gawas din ha, wa kay angay kahadlukan, no. So ani ning kinabuhi, guys, di yun kasulbaran ang kanang paghikog-hikog, kay naara yun ni kasulbaran na humanan ang tanan. Ikaupat, ug katapusang pangutana, 13,000 ang kagikasabutan namo sa ako ang sweldo, apan 4,980 ra ang akong makobra matag kinsinas, ug wala ko'y benefit. Makatarunganon ba ning sweldo ha? Giingnan ra ba ko sa agency nga kung magka-problema, dili ko padulog NLRC og dole. Kay ako'y namugos nga mo trabaho, bisan walay klaro ang akong lisensya. Unsa may akong buhaton, kahikugon na gyud ko ani. Hoy, Darel. Kagamay sa atong problema, ang atong endingon ang ato ang maanindot nga kinabuhi. Kay nigmata na to kada buntag, na ay adlaw, na ay mga langgam nga nagkirap-kirap, nga wa gyud ka problema, asa silang ngitag pagkaon karon. Na ikaw hinuong makaliho, mas bright pa nila, makahuna-hunag hikog, naunsa ka dong. No, ayaw pag-ingon anak, kay dili pod na ang kasulbaran sa tanan. Nganong di man kanila paduulo ng NLRC og dole nga katungod man na nimo. Why tao, why amo, no, nga pwedeng mupugong nimo, nga mubuhat sa imuhang katungod, nga mga yugtabang, mo konsulta sa Department of Labor and Employment and NLRC. Nga naaman ni level, naaman ni stage tanan. Wa man ko mag-ingog kiha. Duol didto para mo konsulta ka sa imong sitwasyon, unya magiyahan ka, masultihan ka, sulti didto dalang mong payslip, kada imong kontrata dalhatanan. The fact na gi-employ ka nila, maski pag-apiki kas lisensya, ila ng kargo. No, maski pag miingkag namugos ka, sila'y kumpanya, ilahangan ang marisgo, anong gidawat man kanila.
Di ba? So kargo na nila. Sila mo'y angay manubag ug naamang gani kalapasan kay sila kablalo sila nga kuwang kas papilis gikuha kanila. No? Dili na ingon nga angay di ka pwede mo reklamo nga namugos ka. Gidawat man ka. So obligado pud sila. No? Unya, kanang sa ilahang sweldo, tanawa na kay pila man kakauras nga trabaho, no? Na ba kay overtime ni extend ba ka and things like that mapasabot na sa dole ug sa NLRC nimo. Na og naagi angay ireklamo kay kuwang gid imuhang sweldo, angay man sagud sila manubag. Ato sad silang patubagon. Kay katungod man na nimo, ayaw kahadlok, dili kanila pwede ikiha for going and consulting didto sa dole ug sa NLRC. Why makapugong nimo? Adto didto. Naara man ka Cebu City, naara man na Osmeña Boulevard in town ng NLRC, no? Is kinagorordo ang dole. Pangonsulta dito wa may mawa, no? Kung nasa lay bayranan og tulubagon nimo kundi man ta maningil. Ning trabaho man ka, giserbisyuhan man na nimo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namay nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.